Ano man din? Ako sa panidza. Wala ko kay bawo, nga tamo. Di ko kada kay ako kasi imi may nagbuswa taksi paglingkod pa. Kalingkod sa biko sa kablato. Ay nga to nugos merkado. Mo ti hadlok. Kami sa Ate Ali. Hinja. Oh, Wala gina bago padsa. istisan ubang luon ni mo kanay Makanang ka ng bagol. bago. Wa ka kailag ko sa di ay. Ikaw tiri ka ko sa. Kanang hungot sa kabuk lubi nagibuan na dahil gamay na. Nakailakan ko ni puruntong. Puruntong kanang puruntong. Ikaw na kailag kag kuruntong. Kaya kag kuruntong. Puruntong mura na puras ipok. Apan, grip, panty. Oh, short. Short. Kanang puruntong. Kuruntong kanang kasuris giputod ko Kanang tubtod. prontong gani iputla ni mo kasunod dari nga na. Puruntong. Mamay Di ka. mo bang ipok. Tawagi sa gang mama mamay ka. Siya na. Hindi ko. Kabang, anong huktan man kabang? Ang buhias ka bang mamay Di ka? sala. Kaba ko buhi ni ka bang atay? Da. Lapo. Buhi sa da. Buhi Buhian yan. na buhian. Di karon ra tatiri ako ra tatiri sa mama ko buhi tatiri. Buhi la. Pag sinilas lagi. Bang, paloy-loy lagi ka bang. Bang. Hamas panda. Wapo pilit ya buwan de bagi biko mo. Kan kag biko eh. Saka naman. Di ara hangihatag ni Sitiri ni kag kunot ag bikong imi lula ag sitiri looy. Ang kay di mo ko kadag warsa. Ano man din? Pagka sa panidza. Wala ko kay bawo, nga tamo. Di ko kadag kay ako kasi imi may nagbuswa taksi paglinta. Kalingkod sa biko sa kablato. Ay nga to nugos merkado. Mo ti hadlok. Kami sa Ate Ali. Hinja. Ginsa man ka? Palingkod na nga. Okay. Kuuta pa to ni mo em. Dagan mo to. Ako nung nakuutan sa dagat, tiri. Unurong. Unurun. Lamin lagi buwak ni tatay na alam sa tanagarin sa dana. Ay kaniwang gud katay balo isi katay nagbasig. Nang ijong wan tama na alas 12 mahuman na. Ani? Dia. Mga kuno ginagawan, mga kuno ginom, mga pagsukuan. Kaano ginom gasto rin nga na. Tagaan nagtanduay ka may kalipay. Pinakira daan. Pinakira ba? An sa binakirin aga sa kabakid upat ka kabo. O upat ka 5. 5. Amay na ko pinakira jud. Apuwa ko no, katkutunon o kon kitamis. Katkutunon ilaga. Nagag punuan pero ag sugib na lamay nang bunga kay ag original kay kaano sila ga. Ang Di grabe. Grabe ag katong dito sa tambok. Nas ama birthday ni da Ay mamay laram ka. na og magpila ka to dakan no pag kaliro. Sige ka ba ta nag-birthday ginagugos? Imo day. Managaho mamay ka. September ka. Titiri pa ka na sa birthday. Birthday yan. Birthday Amy. Pagkatlo po baki. Ha? Nay, Tuk mo na. love you nay. Regalong Amy. Litsunan ko nung Mario. Bakag lang buya ka bakting Mario. Unda ato tas kamari ganza anak maglakaw ra ta. Ano sa talito? Ato nang kakaglungsod. Palakpo na po mo apo. So nga naman sina. Kalibangan. Nako, abris ako. Kalibang ka bang? Ako rin buhi lagi niya. Bisa. Dali. Ikaw ray buhi na nimo bang? Kama buhi bang? Hanggang sungat-ngat. Wala ka magbakin mo rin, dosi. Ang kahinos. Para sa ili na nakantahe. Asa da katay? Kaya na nimo? Ay, bike! Di kaliwa! Love you mamay ka.
Kape na sila. Hi guys, good morning. Dakos buntag, dakos bahay guys. Antay na mahaw na di ah. Diya ka lang magluto po buwan. Nang ba mo sila? Sa isuha di mo tay. Halis pa na sige ka ka. Ako diri dyan Ang batasan. Aliwalos. Aliwas ka. Ito. Ikaw na sa kanya magpudira basta maghapon Ang kaigat. Ang igata ng iruwa sige ka ka na. Dili gabi sila. Sa isuha ni mo tay. Ano? Luoy mo ko ni mo tay na lamang niwangin taon. Niwang sa tayo ng sana sa tayo. Pagkakul ng puno. Ha? Yuria ba? Yuria. Paita ko no gabuni uli ko dari guys kay basig maazo ning hanggam sa daaris ama kay kanget-nget sa una ni kasakit ko sa Manila yung sa tayo uli sa bahay mo ni ka. Naadyo ko. Sig maazo ko dari guys, bye. Pagkampo orang tatay na ah. Pungit-ngit limbaro. Wala. Dili ko sali. Dili ko sali. Sila ali ra ka ko magkita lang mo sa sali sa tanaw kon kasi sa mga isuon tanan. Guys, damay kuan. Kusaji guys, among tanan sa udto. Daghan nagkaon tay. Utay. Atas. Daghan nagkaon. Ano mo tutugan na? Ginoo ko ano man ang tizanan kamay na may kinanaan. Ja guys, karon magluto de ko og suwa ni Im. Kay kuan na kusina ag sila pag ka paatop guys, agirang atop na. Papa magabas ng luloy baka masaloy. Pagabas sa kulo sila ja. Dato sa mga kananan ngit-ngit. Ato na may gabson. Yung luto sa ko guys og kuan. Ano yung masuah mga naspa may bulan makapagkablangs na gani patrabaho na ni. Pero ano ito ko ano. Kaya mo ka na magabok ng dana oh. Nagbadyan. Lagi ni mong antod. ha? Ah, ni baglo tong hiling na may ni mong Imong antod. yan. Napagod. Napagod. Pagluto. Naluto rin mo? O dira ana pa di ka mong kaha dali na. Naman, ang gamita. Ang gamita Ay, ka. dai. Palit sa mantika ilan na hiling ka. Naday. Pwede mantika ilan na. Bo, alam ka, wala mo ba siyang mantika kadiling pa si ading mo man. Ha? Nakaikot silo diha nay, nga talinis. Mahaw, Loy. Mahoy. Mahaw. Mahaw. Guys, kuan ka na sausage. Labris. Biplop? Yara guys. Uy, no, kung luto kog sausage. Hawa ming. Kay ang arang susog dito palagi ko nami ko sa awa pa mi ni hawas ubay patay mi. Gubag ba dito? Ang ning daon sa gamon ko yan dagduha ka bay ning banin pikas maurang istorya patay gyapon. Pagkadikot din na sa Ginoo. Makanamatay na mo dyan. Wa bay namatay ka na hawa mo ano diha. Hawa. Huwag ka mo hawa. Wala kami rin ko dito lain. Asa ni taguan, Nay? Ano na? Dari pa, Nay. Ha? Dari, Nay. Habe? Dari, Nay. Ang sama na? Dari pa, Nay. Heroide? Ala guys, ngit-ngit. Nga namin guys. Sa may mo dai yan na kani. Nagat na to. Kaya balhin na yung Gabit. Dalan ha. Wala dala, gusto na, gusto na. Dugay ko nakatug. Ato ka balhin kasi tita diha. Dugangin na imong sausage. Im, Dali, dali, dali. Dali man din nakatug. O dito ka. Wa pa like ngano mo na. Nanay ka. Kani mo ka. Pangingin lang tulo ka ba? Ang nagbilang, unan ko ka dira ko. Katong nay budloy. Ano, sagol? Pogi kog. Napon, napon. Lagi hapon. Neta nung mangko, lame, di ko. Tiras imig. Manok. Kami. Ngita lagi kong itik. Ano ka? Oh, itik na ko ka. Nay, maglabay-labay dinig palis. Manok, bakmon, paang, Ano mo na? Yung piliun. batikon, atay. O, sudan. Pwede naman dahil siguro tayo mapalita guys. Magbutang tag styrofoam. May pum. Dito. Wapo. Ngay pum. Sud guys, nang sud ano ni dyan. Ada wala ka baki ni air kampran. Wato. Kanahan jus. Oh, manika. Lami jus na na. Anak ini manok baki. Bapadak pa. Na maglista daw tulog ka Wala ko. pa Hindi yung ka tao pala na- matay. Hindi Hindi ka ka man- na nagbako na di ka mo Bako sunod na sa na kasak. hait, ang pato, juta. Dapat ay kuray kape. Naman, ito sa kusina. Pwede mo kape. Ano yung may lupa? Kay ubal center. Ubal center. Koro good. Para to ah. Oh, daming.
Waman ko sa listing na sinungo. Pero ito kay bakit ba to? Gano'n sa ubos ba itong Milo gapon? Mahaw ta guys. Before I lose my mind. Ngit-ngit? Kami gagawin. Oh, hindi ko pagkauna. Ano pa lang dati? Kumado sa kamera. Lamdag is ate. Among sa guys. Susid. Yawa, di ka susid kayo. Nanginan ko na Ija. Hindi ang suda. Sosis ron. Hindi ang suda. Lugar lang suwa. Takilid na. Bayara. Laka na. Na, istorya din na. Get out. Sa imong mama. Get out sa imong mama. Nagtatawag ko sa mama. Hello, Mama Alikoy. Na, nahilo mama alikoy. Pagdanag ba na? Nakilak na kuno siyang uyab. Isang iprank sa uyab. Butan pag uyab dito. Nakilak na kuno kayo dito sa saan ipapauli na. O siya mo nga hidinig. Din na danay siya. Pakuloy ko juga gusto siya. Wa makuha pa mo ripondo kay nagsino kuno pa da kwartas ilaha kay nagaguba ko bangjo. Tagalisa mo dito nay. Liti. Guys. Tila-tila. Lamaya sa imi sa kuang nanay. Makatilaw sa sa inang nanay nga. Si nanay kinalamihan mo un sa di. Wa jay kasing lami. Gila-la. Ayaw. Ay, nga naman sa nanay lami bitaw dito rin, no? Naman siya rumurim. Isa rumurim nagdahon. Si nanay guys, pangitaan ni Jang kuan. Makatilaw mo ba mga nanay. Jang lasa lami dyan sa gmonon. Basta si Mario mo yun. Ha? Kani dain ba sa suka? Nagsuway na ko. Bitsin. Ngayon gas Mario sa una gin sa itong nanay pagtimplay nga. Tapos kang nanay yan. Di mo siguro ka magtimpla. Lamig sa nanay na. Pangutanan sa imong kasulti na kami, no? Wala man to, so ka ra magahos. Na ko nihuro mo. Ano ba yung pagod mo ng pinirito ng pagod? Silin, ito nito? Ang dahon siguro na eh. Dahon po. Dahon sa tulpan, vitamins, talipat ng ganit kigit. Oh, meron din ka sa unay. Sila? Sa kang mga doon, kinakailangan ibig. Ano ba diyan? Buwang na mo kung ganahin mo ka mo. Gata ko kang paan. Ako nung ako, mudangan mo kaon. Namay paan. Iniibig. Iniibig. Sinong iniibig? Baka ka na may vlog na muna ka. Hindi, patag mahinang. Wala lagi mo tawag taas na eh. Ha? Wala lagi tawag taas. Mangipa ka uloy. Mangipa ulit. Mangipa sa kamag ni Dad Utlo. Pagay, kaya pagkagda to may mga yan. Hindi mo ka ko ano. Katong kasi nabi, katong daghan magsudan. Kay kaning baboy day. Oh, lang nang po pa hindi yung kapyo. Wapod. Pun ang business baboy, karing baboy. Mangita din sa dito sa mukha. Ayan, may lo. Ito. Ngayon yung mga pamangita ko na Dana dato. barang pataan. Ating pagsuwa dahil. Isang mga ating pagsuwa. Ha? Mukha man nagang mga daman ng hindi. Meron. Ang sasabi, Palitag muskit karon na. Dito lang ko. Gusto na kayo sa altan ha. Saan ka na? Buntag mo sa taleza. Gabi ang lo, muras na may rusi. Rusi nyo, taas yung magdug. Wala din mo rin. O, kung katong pagpa-BPO, pag-vaccine naman, iabot sa 190. 190. Wala din. Oo.